Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. Kaisip Nag-unsa bitaw ka diha, Karen? Oh, Nanguta na kag naunsa ko. ilok. Nirina ko sa hitabo ganina. Unsa ka? Kini. Ano man? Kini Jen. Dinigdapita. Dinigdapita ako gisapupos Carlo dayon niyang katumba. Oh, Bisa malang katong nga moment nakagakos ko niya. Dili siya sa kumbaga bukton. Huwag sasagyan ni Sir Ricky. Sa tanapaingon mi sa hospital. Nagsapupugi hapon ko niya, Jen. Ako itong i-cherish ka mga moments. Katawa na noon sa... Okay na, sige lang. Katawa ilang ko. Okay na yun. Ang importante nga na ako ito nga moment o ba niya. Huwag ko'y pakikan ako na gisumsuman slibak sa akong office mates. Huwag ko'y pakiana. Kato nga moment with Carlo, mauto importante para na ako. uy, Karen. Gising. Kung kahibaw si Carlo anang imong gisulti, no? Siguradong musamot tog kalagot nimo. Kahibaw ka kung nganong nako karon. Para pangutan-on ka, nganong imong gihilabtan ng iyong phone. Huwag mo ko mahilabot siyang phone. Imong gi-off. Uy! Kung na-off man gani na ako, wala na ako tuyo Tungod ng tingalis akong karatol, ako napislitan. Oh, wow! Waitan lang. Ilong press mo ng power button sa kilid para ma-off, di ba? Og tuyo o magud na kay di mo na mahitabo nga mapislitan lang by chance. Ako gyud imong gistoryaan na, Karen? Really? I mean, tingali to sa kung una-una. Naratol lang magugko ato pag-ayo. Na-recall ni Carlo nga nag-istoryahan na ipasala ni Sheila before siya nawad-an og panimot. Meaning, nga imong gi-off ang phone aron maputol ang ilang convo. Ikaw ba? Imbus naman. Imbis imong ibana ng imong atraso ni Carlo, imong maninungpunan. Huwag ka maghuna-huna. Oh, saan na? Huwag kayo kasulti? Unsa pa ba yung may sulti? Hawa na, bistado naman ka. Ako gitoyog off! Ha? Gusto ka? Ako gitoyo. Ano ba po tuloy lang panagsulti ni Sheila? Ano bisan sumubo malagahin kayo na ako masolo si Carlo? Dili ko mauwa ang ko na ana. Huwag nag-wish ko. Nag-wish ko. Nagtili madayo ng ilang kasal. Yabaga lagi bayan, ha? Dili na lang nato ni ipaabot ni Carlo, ha? Tigalig unsa iyang buhaton ni Karen. May ganini ang i-kick out. Oh, Atod, asa ni si Carlo? tuwa sa klinik sa doktor ni tita. Kuyog yang angkol. Uya sa kong migo, eh. Stress yung kay Sharon. Wagi development si tita, no? Naghiskot man to sila og surgery. Lo, makasugakod pa kas tita? Mao ni pangutana dyan. Pasula. Natay may bagid nga niya siya sa Pinas. Okay raw tatos gawas kay mas advanced man lang technology dito. Naanagid sa kamot sa Ginoo ang kinabuhi ni tita. Ana gid. Jed, Mm. ayaw lang yung sulti si Carlo, ha? About ni Karen. Oo. Di na ko siya sultihan. Ang mga tao, klaro kayo nga ako lang gihimong sumsuman. Pakin ako inyo. Wa gyud di ay kay suod sa inyong opisina, no? Wa man gyud ko kabantay nga may kuyog ka nga mukaon. Permera man gyud na nga magsolo ra ka. Kasi labot ni mo. Wa.
Concerned citizen lang. Pwede ba? Pahawa diha. Ika'y pahawa din eh. O ganagot ang imo kong papahawaon. Nga man ko. Pahawa din eh kung di ka gusto nga may mahitabo ni mo. Oh, hilosa gini mong tiguwa nga ka, no? Bisan ikapitag ihay ning kantin, wa kay right nga mo papahawa na ko. Kay gibayran ko ni akong gikaon, wa ko ni pangayo ah. So, gusto ka madisgrasya na sad pareha sa atong miaging buwan? Tanawa oh, naay warning sign. Tanawa. Warning sign nga under repair ni nga area. Oh. Kung maunsa ka, wa mi labot ha. Oh. Ayaw kong ingna nga wa ti kagibadlong. Bahala ka sa buhay nimo. Tingaling madisgrasya na sad ko, no? Mabalhin ko, uy. Oh, ay! Tuwa na si uncle ni mo? Oh. Ubalik na siya sa hotel para magkapahuway. Nga nawa mo siya sa inyo do? Layuan siya. Mas maayo sa hotel ra kay dool ra din sa ospital. Makadali-dali na siya kanhi. O niya, unsa may sulti ni Doc about ni tita? Nagisgot lagi siya sa surgery, pero i-consider niya ang edad ni Mami. Nagisa? So, sa ako naman lang. Oh, Uy. Hala, paingon lagi to sila sa ICU. Oh, babe, ang doktor lagi to ni tita ang nagdalik paingon sa ICU. no! Si Mami! Mami! Do! Carlo! Do! Babe, wa pa ka mukhaon. Ang gana. Ayaw pag-ingon anak ko. Bahalag wa kay gana. Kaon lang yun. Bisag kamay lang good, aron masudlan lang imong tiyan. Ato na ta sa sud na, para makakaon ka. Okay. Ma'am, biyas ka. Mukhaon sa ko. Tara, babe. Agi mi kamay, excuse. Naa si Karen. Kuyog niya imong mga staff. Ako na lang itubangon. Kaon gid una. Ako na lang una atubang nila. Okay. There this sa front, guys. Dali. Hi. Hello. Si Sir Carlo. To pa sa sud ni Kaon. Guys, pwede ra mo view sa mami ni Sir. Salamat sa inyong pag-ani, Karen. Feeling family na kayo ka, no? Oh. So, unsaon naman lang inyong kasal? Nga namatay man ang mami ni Carlo. Cancelled na. Oh. Hmm? Mapuspone lang tingali, Karen, pero dili mahitabong makansel. Oh, Hey guys, nalagi mo. Jad, maayo kini aka. Daghan ang nangutana. Unsa na ko ni mahitabo sa kasal ni Sir Carlo. Karon nga namatay ang iyang mommy. Next week na supposed to be ang kasal, diba? No, brado. Siya pang tanaw. Abi magud na kung nakay nahibawan. Close magud mo ni ni Sir. Kung close me, mas close sila. Ang tanaw din ng braid. Jed, nangutana na siya nako. Ug ako na sana siyang gitubag. Wa lang gitingali siya makontento sa akong tubag. Kamatuon. Unsa yung problema? Hi sir, good evening. Our condolences, sir. Salamat. Salamat ninyo. Do, nangutana sila. Kung saan ako na mahitabo unya sa inyong kasal. Wa may rason para dilit ni padayon. Dali ba lain, sir, nga namatyan ka o niya magpakasal ka? Imo pa ginang mommy. Dili ka kaniya kagon, sir? Mas kagon ko niya kung ipospon ang kasal. So akong klarohon sa mga nangutana, ha? Padayon ang kasal bisan gihaya pas Mami. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!